Ato ng Cyril ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Supply sa karne sa Davao Region paigo karong Pasko. Sumala sa Department of Agriculture. Apan ang presyo de ini sa Agdao Public Market sa Davao City nagmahal na. Ano ang report ni John D. Esteban? Dini sa Agdao Public Market, ni mahal ang presyo sa karneng baboy anaa sa 340 ngadto sa 390 pesos per kilo. Depende sa parte sa baboy. Sumala sa tenderang si Gias Amelita, misaka ang presyo sukad sa bilabay simana. Nagmahal manggod daw ang ilahang palit sa supplier. Ni taas na gyud ang matag kilo sa baboy. Kay taas naman kaya mong pa sa piggery. Musaka pa gyud ang ma'am sa karon na week. Nagpasidaan ang Department of Agriculture sa mga vendor nga dili magpasulabi og pasaka sa presyo. I believe padayon man pod ang team ni Ma'am Agnes Roble, ang atong price monitoring team sa region when it comes to acting on some reports. Karong tuiga ana sa 36 metric tons ang production sa buhing baboy sa Davao Region. Paigo lang matud pa kini taliwala sa taas nga demand karong holiday season. As of now, wala pa significant na increase pero depende sa sa demand. Live weight karon is farm gate prices na igamay kaning fluctuation sa price. Kauban si Jojo Solarte sa camera. John D. Esteban, 1 Mindanao.